diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka pag-ampo diin makita nato nga naagayod kanang desire of our hearts to always be with God. Mao gani nga niadtong na-assign pa ko sa San Pedro Cathedral, adunay usa ka lay minister nga natingala ko. Lay minister siya, kolektor pa siya, kanang apil pa siya sa kanang mangulikta. Unya ikatulo, apil pa gyud siya sa adorasyon. Miingon ko sa iya nga, Brad, urag, wa naman kay uli-uli, Brad. Kay human sa misa, nga diin siya pakalawat, no? Magpaabot siya sa sunod misa nga alas 12, no? Nya, di na siya magpakalawat, pangulikta na pud siya. Human na pud pagkaabot og alas 3, maghimo siya siyang adoration, aron pagka alas 5 nga misa, mo pakalawat na pud siya. Mingon ko sa iya, wa ka mingawa sa imong pamilya. Mingon siya, Pader, sukad ko na retire, Pader, ni saadyog ko nga anhi ko kanunay sa balay sa Ginoong kaysa adto ko sa kasino. Kung maayo po na, Brad. Pero sigurado yung ka nga dinhi nakakanunay siyang ang kalipay nako, Pader. Kanang unta, Pader, diri ko sa katedral mamatay. Nahadlok ko. Ug niingon ko, tingali ako pa'y makabayan sa imong lamay, no? Una-huna pag-ayo na, Brad. Mga kaigsunan, siya nitubag sa desire of his heart, nga unta naa siya kanunay sa balay sa Ginoo. Mahimo ba na ninyo? O tingalig maingon mo nga, over naman siguro na, Pader. Mayo nga itong pamalandungan kining maong desire sa atong kinabuhi. Nga naa, kayod, no? Labi na sa last part of our lives, no? Kanang magkasawop ng adlaw, gusto na nato nga i-google na tanan, ihatag na tanan nga to sa Ginoo. Kay atong pagsugod o atong mga batanon pa, wa joy Ginoo sa atong kinabuhi. Apan unsaon man kini? Kinahanglan ba 24/7 naagayod kita diri sa simbahan? Mga kaigsunan, diha sa unang pagbasa, nadungog nato nga sa basahon ngadto sa taga-Hebreo, niingon nga ang pagkamakanunayon diha sa Ginoo sa pagdaig diha kaniya, kinahanglan kita makapahimuot pag-ayo o pagtinabangay. Kay kini mao ang halad nga makapahimuot sa Dios. Ang pagtinabangay, ang pagtinambayayungay, kining gitawag sa simbahan karon labi na sa atong dagat sa sinudo nga communion. Ang communion isip simbahan, makita dili lamang kung 24/7 bata dinhi sa simbahan o matag adlaw bata nagsimba, kundili diha sa atong pakighiusa sa katawhan sa Dios, sa atong paghatag sa atong panahon, pagpaambit sa atong presensya, diha isip usa ka katilingban sa Dios. So, di ay ang sa Salmo responsoryo nga ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, kanang atong pagkighiusa sa lawas ni Kristo nga mao ang katawhan, ang atong pagpanday sa communion that starts with the family. Mao laging usahay gihimo gani nga sa uban tungod gubot ang ilang panimalay, may pagmuadto ko simbahan kay malinawon ko. Ay pag dito ko sa simbahan, ngano man, I can escape the problems of my family. May pag mag-alagad ko sa Dios kay sambok ang akong panimalay. Kini usa ka challenge kanato. Nga samtang mingon kita nga isip usa ka simbahan kita na sa sinudo, no? Nakita sa paglakaw, pagpanaw nga nagkahiusa, journeying together. Ang communion nato kinahanglan mapalawom diha sa atong pag-ila,
nga ako nahimong kabahin sa kinatibuk-ang lawas ni Kristo nga mao ang simbahan, dili mao ang building. Kana mga kaigsunan, diha kita mingon nga ako nagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Kay ang balay sa Ginoo sa tutulang is not the building but more of the people of God. No? Nga sa atong pagsalmot yan, no? Sa atong pagpalawom sa communion, sa hiniusa nga panghuna-huna, diha sa kasing-kasing nga anaagyod sa kabubuton sa Ginoo, ang atong partisipasyon magdala kanato ngadto sa pagbuhat sa misyon. Siguro, mo ni mga kaigsunan nindot atong pamalandungan. Kay ang tinuod nga ekspresyon sa atong Salmo Responsorio mo ang hagit karon sa atong simbahan. Sinudo nga magdala og paglawom sa communion, participation, and mission. Mao nga kanindot usab nga uban sa ebanghelyo makita nato, no? Nga diha sa participation, diha sa pagbuhat sa misyon. Si Jesus gusto nakakita sa kakapoy sa iyang mga disipulo, sa iyang mga apostoles, kay gikan sila sa misyon, gipadala sila unya pag uli nila lipay kay sila, pero wala sila panahon sa ilang kaugalingon. Mao na nga mingon siya kay daghang mga tao, muadto ta sa lugar nga awaaw, mamahuway ta didto, no? Mamahuway ta didto. So, paghawa nila, nga muadto sa lugar nga awaaw, unsa may naabutan nila. Ang naabutan nila, daghan ang awaaw, nahimo ng bibo, kay perting daghanas mga tao. Apan, tanawa ang kinaiya ni Kristo diha sa iyang pag-abot. Dinhi sa ebanghelyo mingon nga ang iyang reaksyon dili ang kasuko kapag kakulit ni ining mga tawhana, kundi pagkawas ni Jesus sa kayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila kay sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay. It generates compassion. Mao mga kaigsunan nga ang atong participation should generate a compassion to our mission. So dili lang di ay nga minguta nakos balay sa Ginoo man aktibo ko sa among organisasyon, sa among JKK, no? Nagasimba ko matag adlaw, matag buntag, mao nang nako sa balay sa Ginoo. Nakos balay sa Ginoo kay pare man ko. No? Nakos balay sa Ginoo kay madrigog ko. No. Ang kanindot di ay mga igsoon nga mapalawom di ay ninato. Nga di ay ang pagkaanaa sa balay sa Ginoo is to do the mission of Jesus with compassion. With compassion. Dili biyan ni sayon. No? Dili sayon. Labi nagdaghay magsamok-samok sa plano nimo sa imong kinabuhi. No? Hanay na kayong plano. Ingani akong buhaton karong adlaw. No? Sus, pagsugod sa adlaw, daghay nagsurang-surang. Mugawas ka ang atong compassion o ang atong sungay na noon. No? Nga naman, disturbo sa atong kinabuhi. Usahay mga igsuon diha sa misyon nga atong himuon, no? Kung dili nato siya aninawon, murag daghay disturbo sa kinabuhi. Nga murag wa na tay time sa atong kaugalingon. Mao bitaw nga daghay mga pari, daghay mga madre, ngusahay mudili og misyon, mudili og responsibilidad. Ay daghan na kayo oy, ay puno na ko oy. Wa na ko'y time sa akong kaugalingon. Ma-burn out na ko
Si Pope Francis, mga ison, nainindot kaayo nga advice. Siguro, kanamong mga pari, o siguro, dili lang po, sa kanatong tanan, nga nahimong kabahin sa misyon ni Kristo. Mingon siya, kung ang kinabuhi sa usa ka pari, detached sa kinabuhi sa katawhan, way lami, dry. Pero ang kinabuhi sa usa ka pari, nga kanunay magmaalagaron, uban sa katawhan, kanunay makahulugan. Mupod ka na siguro ang atong lantawon. No? Because this is an ongoing mission. O makakita lang kita sa kanindot sa misyon. Kung diha sa atong kinabuhi, makatuna na to ang compassion sa Ginoo. Makatuna na to unsa man ni, no? Imbis mo react na siya og kasuko og mayngon panguli sa gragod mo. Tagaipon mig time sa mong kaugalingon. Gipadayon niya ang pagtudlo ngadto kanila. Busa mga igsuon, kini atong ginabuhat sa atong parokya. Di ay usahay daghang mga layko mo angal, padri oy daghang kay tay activity. Sunod-sunod ang atong mga activities. Wala ka gikapoy. Kapoy oy. Kapoy. Tanaw na akong buhok, wa ba na gikapoy? No? Nagampo nila ko sa Ginoo, Ginoo, putian na lang na, ayaw intaw na upawa. Kapoy. Pero kini ang tawag sa atong pagkasimbahan, pagkaanaa sa balay sa Dios. Paghimo nunay sa misyon ni Kristo. Mo na mga kaigsunan nga nindot karong Sabaduha nga nagampo ta uban sa atong inahan si Santa Maria. Kay siya nakasabot kaayo niining panawagan sa Sinodo, communion, participation, and mission. Kay siya, anaa gayon nagpuyo sa balay sa Ginoo, kay nagbuhat sa kabubuton sa atong Dios Amahan. Ginoong Dios, tabangi kami nga imong mga piniyalan, nga mapadayunon unta kami sa pagsalmot, sa pagtukod sa imong gingharian sa among taliwala, pinaagi sa among pagpanaw nga hiniusa, isip imong tumutuo, o isip imong mga disipulo. Amen. Manindog palihog.